Good morning. So, it's luto na pot. Magluto na po ang kusinera, guys. Kaya it's time to baligya na po taani. So, kay dili, kuan na nato ni guys. Dili na panginahanglan na makasapita. So, magluto ko og ako'y gamay karning baboy. Akong sagulan o carrots. Wala mo ko kuan guys. Kaya patatas o carrots na kay butang isin. Yung luto ang gani siya. Pang ano lang siya guys. Pang masa nga luto. So ako na siyang lutoon. Butangan ako siya o gamay na ketchup. So barato mo na akong sudan diri guys. Nang ginagmay kagmay po kay hiwa. So kay mahal kay ang baboy. So ginagmay ra gud po. Mga pang kuan ra po sa presyo pang masa. So magluto na ta guys.